Tinadayag Kapitulo 10, ingon diha ang pulong sa Ginoo. Unya nakita ko ang laing gamhanang anghel nga mikonsad gikan sa langit. Naputos siya sa panganod o gilibutan sa bangaw ang iyang ulo. Sama sa adlaw ang iyang naong o ingon sa liging kalayo ang iyang bitiis. May binuklad nga gamayng linlukot nga basahon sa iyang kamot. Gitunob niya ang iyang tuong tiil sa dagat ug ang wala sa yuta. Ug misinggit siya nga daw ngulob sa leon. Sa iyang pagsinggit mitubag ang 7 ka dalugdog. Ug human niini musulat na unta ako apan nabati ko ang tingog gikan sa langit nga nagingon. Ayaw ibutyag ang gingon sa 7 ka dalugdog ug ayaw kini isulat. Unya nakita ko ang anghel nga nagbarog sa dagat ug sa yuta, miisa sa iyang tuong kamot ngadto sa langit. Ug nanumpa siya sa ngalan sa Dios nga buhi kanunay nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat ug sa tanan nga anaa nini. Miingon ang anghel, dili na gayud langanon. Inigpatingog sa ikapitong anghel sa iyang trumpeta, tumanon gayud sa Dios ang tinago niyang plano, sumala sa gipadayag niya sa iyang sulugong propeta. 8. Unya nadungog ko na usab ang tingog gikan sa langit nga mingon. Kuha ang binuklad nga basahon nga giguptan sa anghel nga nagbarog sa dagat ug sa yuta. Busa giduol ko ang anghel aron sa pagpangayo kaniya sa gamayng basahon ug mingon siya kanako, kuha kini ug kana. Tamis kini sama sa dugos samtang anha pa sa imong baba apan pait kon matulon mo na. Ug gikuha ko ang gamayng linukot nga basahon gikan sa iyang kamot ug gikaon ko kini. Tamis kini daw dugos sa diha pa sa akong baba apan nahimong pait sa natulon ko na. Unya giingnan ako kinahanglan isangyaw mo ang pag-usab ang mensahe sa Dios ngadto sa daghang katawhan, mga nasod, mga pinulungan ug mga hari. Praise God. Gampo ta. Iduko na to itong ulo pans pagpiyong sa itong mata. Among lang itong amahan, nagpasalamat kami nining taknas kabuntagon. Salamat kaayo sa imong espiritu nga niya sa mong taliwala. Among giampo, imong pag-ablihan, ang among mga salabutan, ug andam ang among mga espiritu sa pagdawat sa mga mensahe diya sa imong mga pulong. Himayaon gika sa walay katapusan, Holy Spirit, imo ang panahon alang sa pagpamuhat sa among taliwala. In Jesus Christ's name. Amen. Amen. Sa makausapa may buntag ng nindot lipay gyud ko kay mga igsuon nga ingon ani bitaw ang paagi sa atong mga mensahe. Abi ninyo ngano? Tungod kay di gyud ko kalikay. Kung magpili manggug ka sa marot, like for example, ang pastor, ganahan lang gid siya kanunay ang iyang wali si kankaming. Ay bisan pa nagmagwali siya guban, moabot ra gina siya si kankaming. Nya kung ang pastor ganahan ra pod og offering ang iyang wali, bisag unsang waliha offering ra gina mo tapos. Nya ang uban kung ganahan na siya love, puros lang gina love, namatay na lang pastor love ra gid ang iyang nawali. Nya pangutanon, nganong labra man gyud ang imong giwali, wa na may lain. Ini siya, di ko mohunong hangtod ang tanan, mahigugma na. Nakapatangatarungan sad. So, lahi ang atong pamaagi, kay di gyud ta kalikay. Sa ako nang gikaingon, ang kina sa tanan nga mga bahin sa kasulatan nga murag medyo mag-alanganin gid ko makaigsunan kaning Book of Revelation. Sa pagngan palang daan, muni gipadayag nga kinahanglan pagitang masayod sa mga pagpadayag. Amen. So, kung imong tan-awon din hini bahinas kasulatan after nga naa ang church sa chapter 4, wa nakakadungog naay gisgutan nga church murag nausab ang dagan gyud hangtod niining bahinas kasulatan. Nakita nimo nga ang mga curse, mga hampak nahimong gipadala. Karon ning taknaa sa
kabuntagon gusto nako nga mahimong masabtan nalipay kay ko kay nang makaingon ta ba nga unsa gyud ka importante abi ninyo sa tinud-anay lang ako ginang ma-acknowledge og mapasalamatan karong buntag ning tawag nako ang akong amigo nga tuwa sa Japan ya nang kayang people ingon gid siya nadugay na mong istorya Brad unsa man imong gusto kaning ang akong tawag nimo ba ingday siya na akong siyang naunsa man in taong ka Brad oy ayo na nag-usba maura gihapon di man ta parehasa ng uban nga di mo tingog kung dili tawag og bishop. But kung dugangan nimo imong tawag sa ako, wa man napasabot nga ning dugang akong ranggos langit. Mura gyapon, mura parehar ra. Ingon siya sa ako, Brad, salamat gid kaayo sa mga mensahe. Abi nimo kay kuan gyud kanang murag napako sa Bible School magkamit mi sa ilang Pastor Philip. Mingon gid siya nga lahi na gyud ang iyang nailhan kuno sa ako sa unang manghigayon. Nako agid Brad. Sa tinud-anay lang simple ratang mananagat ang gitawag sa Ginoo para sa pagsangyaw sa iyang mga pulong. Ako nakita mga igsuon dinhining bahinas kasulatan unsa ka importante ang pagsulat. Ingna imong tapad importante kay imong pagsulat. Tanaway mong tapad na ba nay daang ballpen og sulatanan. May nang mausap ang atong tinanawan nga importante kayo ang pagsulat. Grabe. Kung imong tan-awon dinhining bahinas kasulatan, ingon ang mga pulong sa Ginoo ug misinggit verse 3 siya nga daw ngulob sa leon sa iyang pagsinggit mitubag ang 7 kadalugdog. Naay dalugdog no nganing tubag. Ug human ini musulat na unta ako apan nabati ko ang tingog gikan sa langit nga nagingon ayaw ibutyag ang giingon sa 7 kadulugdog ug ayaw kini isulat. Kabantay ka? Grabe gyud di ay ang pagkuan ba? Ngano ka? Pangutan ako ninyo. Ngano ka nga wa pasulat? Ingna ko, nganong wa ka pasulat? Ang akong tubag pariyata wa kay bawo. Nganong motubag man sagko man po ko kay bawo gitinud-anay. Kung mangutana mo unsay gisulti sa dulugdog, ingadto ninyo sa eternidad. Pangutanaan na lang si John. Kay siya rin na kay bawo kung unsay gisulti sa dulugdog. Andam nun ta siya, iyan ang tang isulat. Ngayon siya ayaw gisulat. Kung atong tanahon, murag makaingon ta, ato-ato lang ni, dili tingali importante kaayo para sa atoa ang gisulti sa dulugdog. Or basig kung istorya pa ni John, musangutag kakuyawan, sa mahimong manghitabo, basig makuyapan na hinuon ka, munang ingon, ayaw lang nag-isulat ang gisulti sa dulugdog. Duha ka butang lamang ang gusto na kong ipaabot nining taknaa kung maghisgotag commitment diya sa kingdom sa Ginoo. Tanaw nato diri sa katapusan nga bahin ang pagpahinumdom sa Ginoo makaigsuonan. Ingon diri sa verse 10 kung atong pagbasahon, o gikuha ko ang gamay ni lukot nga basahon gikan sa iyang kamot o gikaon ko kini. Tamis kini nga daw sa dugos diha sa akong baba. Apan nahimong pait sa natulon ko na. Unya, giingnan ako, kinahanglan isangyaw mo pag-usab ang mensahe sa Dios ngadto sa daghang katawhan, mga nasod, mga pinulungan o mga hari. Ang duha ka butang gusto na akong ipaabot ining takna kung maghisgot ag commitment number 1, committed to eat the word of God. Kinahanglan komitado tang ato gyong kaunon. Ingna imong tapad, kaunon. Dili snacks ra. Hallelujah. Kinahanglan gyud kaunon. Uyo ka imong tapad ingna igsuon kaunon. Hallelujah. Number 2, nga itong makita din sa bayan sa kasulatan, mingon siya, unya, giingnan ako,
kinahanglan isangyaw mo pag-usab ang minsay sa Dios ngadto sa daghang katawhan, mga nasod, mga pinulungan og hari. Aning tayma ang edad ni John naa na tingali, kung ako masayop, mga 90 anyos munang kagabi nangingon ko nila, muhatag ko 1,000 sa mga nahibalo kung pilay edad ni Pablo nga namatay. Unya, pagkahuman, waagyod. Bisan gani si Google, bana-bana ra ang iyaha kung unsang idara si Pablo namatay. Munang maingon ko nga muhatag ko 1,000 tungod kay nahibaw sad ko nga bisan ang nangutana wa kay baw. Mga 90 edad, gibana-bana nining panahona ni John, pero ningon siya, isangyaw pag-usab ang mensahe. Kung batanon pa na imong tapad, ingna siya, ikaw pa ka, ang kabata pa nimo. Kung hamtong naman na imong tapad, ingna siya, ikaw pa ka, nga wa pa magkakaabot 80. Ang ikaduha nga commitment nga kihatag nato kanunay walay lain. Committed to share the Word of God. Kinahanglan komitado ta nga mo share sa mga pulong sa Ginoo. Kumusta unsa ta ka komitado makaigsunan? Diri nato masayran karon atong maanina og maayo og masabtan og maayo sa makausapa. Kaning gisultis Biblia ba? Kung imong tan-awon ang Old Testament, makita nimo nga bisan si Ezekiel, bisan si Jeremiah, gisultihan sila nga kinahanglan ilang kaunon ang scroll, kinahanglan ilang kaunon ang pulong. Ngano man, unsa man kaimportante ang mga pulong nga kinahanglan mangyud kaunon. Ingna imong tapad, nakakaon ka ba sa pulong sa Ginoo karong adlaw? Natural lang yun. Nga ang tao o ang usa ka Kristohanon mukaon sa mga pulong sa Ginoo tungod kay dunay benepisyo nga iyang madawat samtang mukaon siya sa pulong sa Ginoo. Kung imong tan-awon makaigsunan ang mga pulong sa Ginoo sa Salmo 119 palihog, ato ning lakbitan sa makadiyot. 119, tanawa ragod ang inyong Biblia. 119, ingon diri sa verse 7, akong basahon. Sa pagkakaton ko sa matarong mong hukom, magdaig ako kanimo uban sa putli nga kasing-kasing. Tumanon ko ang imong mga sugo, busa ayaw ako isalikway. Muna ang pamulong diya sa mga pulong sa Ginoo makaigsunan alang sa matag usa kanato. Unsa ka importante nga mahimong sa makausapa, tumano nato ang iyang mga pulong para sa atong tagsa-tagsa ka makinabuhi. Kung mutanaw sa mga pulong sa Ginoo sa Salmo 19, versikulo 7 pod hangtod sa 11, ingon diha, hingpit ang balaod sa Ginoo og naghatag kinig bag-ong kusog. Kasaligan ang mga sugo niya og naghatag og kaalam sa mga kulang niini. Husto ang balaod sa Ginoo og malipayon ang mutuman niini. Matarong ang iyang mga sugo og naghatag kinig kaalam. Ang magbaton og kahadlok sa Ginoo maayo og mulungtad kini hangtod sa kahangturan. Matarong ang mga hukom sa Ginoo og makiangayon sa kanunay. Mas maayo kining tinguhaon kaysa bulawan. Bisan lunsayng bulawan og mas tamis kini kaysa dugos. Bisan unsang lunsayng dugos. Naghatag kinig pahimangno kanako nga imong sulugoon og sa pagtuman niini gantihan ako. Kung imong tan-awon kining bahinas kasulatan, makita nato ang upak ka mga benepisyo
diha sa pagtuon sa mga pulong or sa pagkaon sa mga pulong sa Ginoo. Number 1 nga benepisyo sa verse 7, ang pulong sa Ginoo, God's word, maka-refresh sa atong tagsa-tagsa ka mga kalag. Mo ginay nabantayan nimo ba? Samtang mohatag kag panahon sa mga pulong sa Ginoo, unsay mahimong hitabo, ma-refresh ang imong kalag. Kinsay nakasuway nga kanang init kaayo, unya pagkahuman naay ice cream. Unya, igo ra ba nga tanaw-tanaw nimong ice cream? Dili. Kinahanglan imog yung tilawan og mayong ka refresh. Na-refresh ang imong kaugalingon. Alang ka natong mga Kristohanon, importante gyud kaayo ang iyang mga pulong tungod kay ang pulong sa Ginoo maka-refresh sa atong tagsa-tagsa ka makinabuhi. Kung moingon kang na-refresh mga kaigsuonan, hulagwayan ninyo ang inyong kaugalingon nga perting alimuota kaayo apan sa dihang nakaligo ka na, hayahay kayo ang imong paminaw. Munay hulagway sa mga na-refresh. Ikaduha, ang pulong sa Ginoo makahimo natong wise. Sa verse 7 gyapon mga igsoon, the law of the Lord is perfect, reviving the soul. Ang word dia is reviving. The statutes of the Lord are trustworthy, making wise the simple. Makapahimong wise, mga igsoon. Ang mga tao nga way pulong sa Ginoo, mahimo silang wise sa ilang kaugalingon lamang ug kauban kanila wise sapi. Pero ang mga tao nga nahimong humod, nahimong nagtuon na malandong ning kaon sa mga pulong sa Ginoo, bisan sila simple kaayo nga mga tao og simpleng pagkinabuhi, pero mabati nimo ang kaalam kung sila magapamulong. Nabantayan ninyo mga kaigsunan, bisan gani ako karon sa tinud-anay lang, nagtuo mo tungod kay ako'y nagwali, nagtuo mo nga makaingon mo nga okay kaayo. Pero daghan nga mga panahon nga akong usa, balik-baliko na ako pagtan-aw ang mga mensahe nato nga atong nawali dire kay pwede ra man gid nato ma-review. Mga kaigsunan, una sa tanan, ma-refresh ko. Ikaduha, nga akong mabati sa akong kaugalingon mga igsuon, kay dili ko nagwali para sa mga tao, kung dili mismo sab ang akong kaugalingon makahatag yung kaalam ang pulong sa Ginoo. Kinsay gusto din nga mahimo silang malamon diya sa ilang eskwela. Kinsay gusto din nga mahalamon sila sa ilang trabahoan. Kinsay gusto din nga mahimong malamon sila sa ilang panimalay. Kinsay gusto din nga mahimong maalamon sila diya sa simbahan. Kanabang duulanan ka sa mga tao, mahitungod og mga advice nganuman tungod kay kung ikay musulti kanang tanan makahatag og kaayuhan sa mga taong maminaw niini. Di nagsukad diha sa mga pulong sa Ginoo. Ingna imong tapat, importante lagi ang pulong sa Ginoo. Kay aron dili ka mabugo. Mahimo kang wise. Uyugan imong tapat, wise ka. Amen. Dili lamang kanara kung dili sa verse 8, palihog tanawon ra gud nato ang verse 8. Ingon di ang pulong sa Ginoo sa verse, husto ang mga balaod sa Ginoo, ug malipayon ang mutuman niini, matarong ang iyang mga sugo ug naghatag kinig kaalam. Balik mangani. Ingon diya, the precepts of the Lord are right, giving joy to the heart. Kung gusto kang magmalipayon, way laing sulbad ang kwarta mga kaigsuonan. Sa tinud-anay lang, di gyud makahatag og tinud-anay nga kalipay. Kanang imong uyab, sorry, di na tinuod nga makahatag og kalipay. Kanang imong bana, di na tinuod nga makahatag og kalipay. Kanang imong asawa, di na makahatag og tinuod nga kalipay. Hallelujah. Nganuman, mga bana, di ba usahay ka, masubo? For adults only ning pagkaistorya, manguhit ka, mingon, uy kapoy. Nawagtang ang imong na temporaryo ang imong kalipay anang mga panahon na, pero sa dihang naakas Ginoo, mga anak, panggaan ninyo ang inyong mga inahan. Dili panahon sa Mother's Day ra, pero sultihan ta mo, dili gayud tinuod
o katagbawan ang kalipay nga ikahatag sa tao, ang tinuod nga katagbawan kalipay ng imong gipangita walay lain kung dili sa mga pulong sa Ginoo. Ngano? Kay kanang imong mahal sa kinabuhi, bisag giunsa nimo pangga usan ning mga adlaw mawa na. Pero sultihan ko ikaw nga ang mga pulong sa Ginoo dili gayud mahanaw ang langit ug ang yuta. Ang pulong sa Dios magapabilin karon ug hangtod sa walay katapusan. Kay muni mohatag og tinuod nga katagbawan ug tinuod nga kalipay sa matag usa kanato. Unsa man kadako ang imong problema karon? Unsa man kadako ang imong pagpanginahanglan karon? Unsa man nga tabang ang imong gikinahanglan karon? Ang sulbad ni ng tanan way lain, pulong sa Ginoo. Sa namang daghana naman aning negosyo akong giapilan Ginoo, palpak mang tanan. Sa maning panarbaho nako Ginoo, ang uban dagko na kaayo 6 digits na. Ako karon ambot pila ni ka. Mga igsoon. Ingna imong tapad igsoon. Kung doon na may kadato nga imong gikinahanglan, kinahanglan dato ka sa mga pulong sa Ginoo. Musunod ng uban mga butang. Sa dihang ang pulong sa Ginoo maoy imong unahon tungod kay pulong ra gyud sa Ginoo makahatag tinuod nga kalipay sa imong kasing-kasing. Ikaupat, last. Ingon ang mga pulong sa Ginoo, giving light to the eyes, mga igsoon. Maghatag og kahayag sa atong mga mata. Ayaw kabalaka, ayaw kalain. Lord, kani gyud imong gihatag ni nako, pero Lord, di gyud ko kaangay sa iyang panglawas. Pertigyong dauta, puros bukog, haleluya. Sa dihang naa ang word sa Ginoo nga na kanimo makaigsunan. Mo gini ako nakitaan. Mawagtang ang tanang gitan-aw sa taong diferensya tungod kay ang kahayag makaigsunan nga gikan sa iyang mga pulong mo'y modanag sa imong tinan-awan. Sa tinudan ay lang nausab yun ang akong tinan-awan niining mga kaulahiang mga panahon mga igsuon. Samtang kanunayin ko nga gihumod ang akong kaugalingon diya sa mga pulong sa Ginoo, nakita nako sa makausapa nang mahibong tingay mo ba? Mahibong tingay mo nganong magkano? Nganong bisan ako mismo ha. Gahuna-huna ko akong gitanaw. Ano man? Nga kami kung gikan sa akong pagsugod 2010 grabe gyud mo bitaw ko nga nag G12 kay pag-ingon gyud sa unang mahigayon nga unsa ganinang Bible reading mubasa man ko sa Bible ikasabado naman kay Domingo muwali ko tinuod gina pero samtang gintroduce ang G12 gitudloan kita sa pagbasa. Salamat sa atong langitong Amahan pero makaigsunan sultihan ta mo nining takna karon sa kabuntagon. Dili ego ang pagbasa lang sa mga pulong. Sa mga dugay na nga niya dinhi sa atong simbahan. Gikan niya itong 2010. Nganong nakakita man tag mga tao nga grabing hinilakay diri samtang nag-encounter na pero karon nining takna nangawala na sila. Murag makaingon ka, ngano ka ano? Nga mura naman sila og isda nga nakurintihan, nga ning balik ra. Sa laing bahin, kanang imong katapad, nga taod-taod na diri ning simbahan, nagpabilin sila o gipahamtong sila diha sa Ginoo. Unsay diferensya? Gusto mong masayod sa diferensya? Ang tubag makaigsunan, wa masakto nilagkaon ang pulong sa Ginoo.
Karon dire ko. Unsaon man day nato pagkaon sa pulong sa Ginoo? Ingna imong tapad, unsaon nato pagkaon sa mga pulong sa Ginoo? Imagine ang imong kaugalingon ning takna. Imagine imong kaugalingon ning takna. Isang kamot sa mga ni adiri karon mamahaw. Way pamahaw. Praise God. Ubay-ubay gid ay wa sila mamahaw. Kinsay ni adiri nga naniud to na bisag buntag pa. Maigsoon, di ay nindot kay nga ilustrasyon. Sa dihang ang tao, gutom siya. Igakita niya sa pagkaon makaigsuon na natural. Musamot o kagutom. Ang question ako, samtang nakakita ang tao sa pagkaon, nga lami kayo ang pagkaon, nindot kayong kaunon, sa pagkakita niya sa pagkaon, nabusog na ba siya? Ingna imong tapad mo na diha. Bisag nahurot pa nimo basang Biblia. Bisag tanang pretzer sa tibok kalibutan na dungga na. Murarakag nakasimhot og pagkaon pero wa nimo kana. Grabe ang pagpasalamat nako sa atong langit ng Amahan, salamat sa imong mga pulong. Sa tinud-anay lang, Lunes, Martes, Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado na lang. Mingon ko, relax ra gid ko. Pirti na kong tinanaway sa mga pulong sa Ginoo, makaingon ko, Lord, asang dapitan nining bahinas kasulatan kumuwali nga dawa man gyud ko'y nakitaan. Mura ko gitawan sa Holy Spirit na kay ikaw may nangita. Hangtod ningon ko, Holy Spirit, tagay kong mga pulong. Himayaon ang ngalan sa Ginoo makaigsunan kaysa sa hallelujah. Diri masabda natog maayo ba? Natural. Kung kita mukaon sa pisikal, naaray sakto nga organ nga mo dawat sa pagkaon. Kinsay nagkaon din nga ngiyang gipakaon niyang dunggan. Mikaon ko, niya kumusta man, napuno na ako. Kinsa may ning kaon din nga, kinsa may ning kaon dire nga ngiyang matayang gi. Kinsa may ning kaon dire day nga ngiyang ilong gipanoksok dire. Di ba may proper nga organ mga ning dawat sa pagkaon? Asaban? Ba? Samot din mo mapaslak ang pagkaon sa imong lubot. Amen. Ang pagkaon paras ba? Mao nga ang nahimong nahitabo day makaigsunan. Kay naa may proper, naa may right nga organ nga mudawat sa mga pagkaon. Munay akong giingon nga dili pwede nga ang pagkaon simhuton ra, dili pwede nga maminaw ra ka sa plato nga gipang plaster lalala. O nakakita ka sa pagkaon, kalami sa mga pagkaon. Kung dili nanginhanglag ba nga mga si Piu-Piu karon makaigsunan ng anak. 7 kabok ang iyang anak. 5 ka laki, 2 ka babae. Pero grabe gyud ka responsable kainahan si Piu-Piu. Ang kaning si Yip-Yip, walay pakialam si Gib-Gib. Ang ako papaanak lang, ako'y labot kung mga anak kadiha. Si Yip-Yip mao'y sigigli dito. Pero sa matag karon gunya samtang mo padul si Yip-Yip. Grabe gid. Isuga gid kaayong Piu-Piu kay iyang gukdon kay kuang gid siya, nimpasok gud siya gid. Abi niyo mga igsoon, ako nabantayan.
tungod sa grabe nga love ni Piu-Piu sa iyang mga anak. Dili siya halos nga motindog. To the point nga bisan gani sa ibutang na ang pagkaon, di pa siya mukaon kay naay nagtutoy nga iyang anak. Kuhaon pa nimong pagkaon kay hungitan nimo siya aron siya mahimong makakaon. Grabe gyud. Makaingon ko, kinsa may nagtudlo ani niya? Kinsa may nagtudlo aning mga hayupa? Wa gyud mi nag-Bible study si Piu-Piu. Wa gyud ko magtudlo og parenting. Piu, mga anak ka na day. Happy Mother's Day nimo kanang hinanion pagkuan care ang mga anak nimo i-plaster nimo maayo una sa tanan igpanganak kilapan nimo grabe kayo pwerte kalimbyo kayo makaigsuunan sila ngano man di ka kakita ugugaw sa mga itoy ngano man ila ra man kaunon pod inana na sila. Ang ako lang nakita ang mga kaigsuunan nga atong masabtan ni mga taknaa ug diri nato matubag nganong sa kadaghan sa mga tao nga nahimong nagbasa sa Biblia daghan kaayong mga manglaki nga nahimong nagtudlo sa Biblia ug makita nato sila karon nahimong nangasiway man ang ilang pagpangalaga diha sa Ginoo tungod kay sayop nga bahin sa ilang espirituhanon nga bahin ang ilang pagdawat sa mga pulong sa Ginoo mga igsoon. Di paminawan niyo maayo mga kaigsunan, dili pwede nga dawaton nato ang Word of God diha sa atong mga pagbati. Munang daghan nga mga panahon, challenge gyud na tandog sa mga pulong sa Ginoo. Grabe luhaw sa inana gyud hinilakan diha sa Ginoo. Paguli sa balay, maura gihapon ang kinabuhi. Dunay daghan kayong nahibaw sa mga pulong sa Ginoo diri lang sa ilang tagsa-tagsa ka mga hunahuna sa ilang mga panghunahuna ang nahimong nahitabo nahimo na noong kusog mo dibati giyon sa muni akong karon one time samtang naghimo ta diri sa ato ang babad encourage ko maluoy mo sa akong kalag manginlabot ta sa prayer. Samtang nagsulti ko sa Word of God diri. Ning kalit og duol si Brother Jovan samtang nag-istorya nami. Yung siya, pastor, grabe. Pagsulti nimo sa pulong sa Ginoo, lahi ang gihatag nga sa balang espiritu nga pagsabot sa iyang mga pulong nga rin ako. Direct. Parehas katong miagi, dili tungod kay umaabot na ako nga daughter-in-law si Chang. Samtang naminaw ko sa mensahe, na-struck ko makaigsuunan sa Job chapter 42 verse 10. Tanaw ra gud kadila ako lang nalakbitan ba. Kung kato usahay kita maminaw gud sintro ta sa word. Oh, after Job had prayed for his friends, the Lord made him prosperous again and gave him twice as much as he had before. Kinsay gusto nga mahimong twice ang pagprosper sa Ginoo nimo? Ampuin ang imong tapad. Ayaw imong kaugalingon. Hallelujah. Kita usahay masintro lata sa atong mga pagpanginahanglan. Pero kung wa si Job magpray ngadto sa iyang mga friends, hallelujah, sa iyang mga higala, diha ni nang higayuna, the Lord made him prosperous. Taga Jesus the Life Giver Fellowship, mahimong prosperous ang atong tagsa-tagsa ka mga kinabuhi samtang gi-aplikar nato ang iyang pulong una sa tanan, mao ang pagpasaylo. Asa man di ay nga bahin sa atong tagsa-tagsa ka mga organg spiritually nga mahimong mudawat sa mga pulong sa Ginoo makaigsuunan. Abi ninyo kasang dapita? Bisag unsaon nimo pagsabot ang mga pulong sa Ginoo moingon ra gid ka daghan pa kung wa masabti. Niningtak na karon sa kabuntagon nagsulti ko sa mga pulong sa Ginoo. Og bisan balik-balikon pa nako, ako gani ningingon nga na ninyo. Dili na ako kitiwas ang akong mensahe pagkagabi na kay aron matagan mo kay gayunan nga mutanaw mo sa atong mensahe sa kagabi. Pero igtanaw na ako, wa kabot na po. Nako, gamay raging member sa Jesus the Life Giver Fellowship. Wa kabot na po.
Usay mangwinta manguta mga kaigsunan, no? Nakasimba na bitaw ko kinang buntag, usa naman simbahay gikinahanglan ba. Pero kung ingon ka nga naay mga mensahe sa mga pulong sa Ginoo, mga igsoon, tinuod na tagaan kag mensahe sa Ginoo paggamit uban ng mga tao. Pero nasayod ko nga ang balang espiritu nga naa sa atong taliwala labaw sa tanan mohatag og mga mensahe sa matag usa kanato. Unsa man day mga igsoon? Ang angayan mo dawat. John chapter 6 verse 63, palihog. John chapter 6 verse 63. Basa tang tanan, 6:33, 63. 63, sige. The Spirit, ayun na. Tanawa ninyo, the Spirit, tanawa di ba dako nga is, no? Gives life. The flesh counts for nothing. Mudi ay nang uban nato, no? Kay ba mo makaigsunan? Kaning mga kulto? Munang, diri sa ato, di nagyo kumalain. Di mo kabantay no nga, ang inyong silingan nakatuog. Ako makabantay gyud ko kay ngano na makustubangan. Mas dili kay makatuog samtang mag-worship, no? Kay ngano, ang makatuog sila malamba. Kay nagtindog man. Pero kanang maglingkod, murag usay, dukaon ka, no? Dukaon ka. Hallelujah. Ingon ang Biblia, the flesh counts nothing. The words I have spoken to you are spirit and they are life. Di ba ang spirit diha gamay? Gamay, no? Ang katong spirit dito sa ibabaw dako. Kung imong tanawon sa Greek, human siya, pero kaning spirit diri nga gamay, human spirit. Mga igsoon, ang proper di ay nga modawat sa Word of God, dili atong hunahuna, dili atong emosyon, kung dili ang atong tagsa-tagsa ka espiritu. Mangutana ko nining taknaas kabuntagon, ang tanan nga ni adinhi may espiritu ba? Wa ka ni nga ridire nga lawastra, wa ka ni nga ridire nga kalagra, kung dili ni nga ka kompleto lawas, kalag o espiritu. Ang lawas na connect na siya diha sa imong kalag, pero ang espiritu makaigsunan mao ang mudawat sa word. Buot ipasabot nga samtang di ay ingon si Jesus, the Spirit gives life. Muna ang spirit. The flesh counts nothing. Why hinungdan? Basta spiritual o pulong sa Ginoo isgutan. Bisan pa ang tao gaduka na siya, basta open na ang iyang spirito, andam siyang makadawat sa mga mensahe sa mga pulong sa Ginoo. I have spoken to you our spirit and they are life. Kadto lamang na espirituhan sa atong langit nung amahan, mao ang tinud-anay nga nakabaton sa kinabuhi o kining kinabuhi nga naa kaniya nadawat sa iyang espiritu mismo. Munang samtang na ay magtindog dire, kung open ka lang sa spirit, ang imong hunahuna mo argyo, muingon ka, grabe ni, sobra ning simbahan, pangwarta ni dini, pero samtang abli ang imong espiritu, no, panalangin sa Ginoo ang akong gikinahanglan. Dag-andam ang Ginoo sa mga ni hinging tuo nga na kaniya ang iyang mga saad para kanako. Samtang welcome ang imong espiritu, nga muingon kag, amen. Wa ko kasabot, Ginoo, kung unsa ang imong pamaagi, ang ako lang nasabdan, mao nga akong espiritu andam nga modawat. Sa mga butang nga imong ihatag kanako, ang akong espiritu andam modawat.
Muna ingon ang Holy Spirit sa kuha, Bill, nakabintaha mo kaayog dako kay ning tuo mo praying in the Spirit. Sa dihang maminaw ka sa pulong sa Ginoo, pray in the Spirit. Samtang magbasa ka sa pulong sa Ginoo, pray in the Spirit. Wako kay bahog unsay but pasabot nimo, but my spirit is willing to receive. Gusto nimo nga ipaabot sa akong kinabuhi. Hallelujah, hallelujah. Dalaygo na ngalan sa Ginoo, diri makaigsunan sa last nga bahin. Di na ko kayo maghisgot, may tungod pag-share. Kay gikan pa niya itong daghang makatuigan, sige na taghisgot, may tungod pag-share. Pero nga akong ikasulti, why kapuslanan ang imong pag-share sa pulong sa Ginoo nagpabili ng dili kinabuhi hangtod ng imong espiritu tunay kinabuhi. Kaya ang espiritu lamang ngoy naghatag kinabuhi. Ephesians chapter 6:17 to 18. Diring dapita mo end ko mga igsoon. Hallelujah. Basa tang tanan. Verse 17. Sa balik. Take the helmet of salvation and the sword of the Spirit, Spirit dako, which is the Word of God. The only sword of the Holy Spirit is the Word of God. Word of God. Verse 18, unsay gisulti diha? Di ba klaro kay makaigsunan? Ingon gyud ang mga pulong sa Ginoo, ang Spirit mao ang pulong sa Ginoo. Praying in the Spirit mao kini ang paagi alang sa matag usa kanato mga kaigsunan nga mausab ang atong nilantawan mahitungod sa atong pagtuon pagbasa sa iyang mga pulong. Before ka mubasa sa iyang mga pulong, pray in the Spirit. Holy Spirit, tagay kog lamdag sa imong mga pulong ug ang mahimong mahitabo samtang tugutan nimo ang balang espiritu nga mulamdag nga na kanimo bisang sikinsang tawhan ang nagatindog dire samtang mo share na siya ug ikaw nagpray diha sa balang espiritu igabot sa imuha makaigsunan bisan pa ang iyang wala masulti gipasabot kanimo sa balang espiritu munang makapangutana ka, hala, ngano lagi to? Dunay mga higayon, nanindog na ta, ang Holy Spirit nagsigig pakig-istorya nga na kanimo, tungod kay ang imong espiritu, andam mo dawat sa mga pulong sa Ginoo. Pero sa dihang ang imong espiritu walay pakialam, diha sa iyang mga pulong, dili mamugos ang balaang espiritu kanimo. Kung gusto ka nga motubo sa espirituhano nimong kinabuhi, tuguti nga ang imong espiritu kanunay konektado sa balaang espiritu og mugro ka diha sa tanang bahin sa imong kinabuhi. Manindog tandanan mga kaigsunan. Hallelujah!